Trending gayod sa social media kining patsada nga bukid nga nahimutang sa Barangay Awang, lungsod sa Upol, lalawigan sa Misamis Oriental nga gitawag nila og Happy Hills. Kini ang atuang pagdaligyat sa lugar gamit lamang ang pagmotor. Maayong adlaw, kumusta? O karon atong target mga atong natuan ang kining Awang Upol, no? Usos mga nindot nga tourist spot gani nag-trending, nag-viral di karon. O muli ato atuan, kauban din nato, no? Karon si Kuya Big Max. O nasa to ang di lang nato mapakita karon kay kamulot ang dagan, no? But sige lang ato ipakita ra ni Kuya Big Max karon nga taod bat pangutan na ta kay wata kaswito, no? Kung asa dapit ang Awang Upol. Okay, asa ta mangutan na diri oh. Tana tarere. Ay. Sir, may hapon. Ay, punto sir. Ano pit ang Awang, sir? Awang? Oh. Dito. Laos pa? Dito. Sige sir, salamat sir. Salamat. So, diri daw, no? Mao daw ni ang agyan kay mangutan na ta dis unahan. Mao din no ang lungsod sa Upol mo nang giritan nanukad para pod nga guided, no, labi na tong mga gusto pod nga moadto sa maong dapit ta. Di ba ni one way? Dili ni one way? Dili. Ganyan eh, mga marag master na sila. Ay ma'am, mayong ito ma'am, asa dapit ang Awang ma'am? Awang Upol. Dira, straight lang mo ya. Papatag mo ko na siya madalan. Ay patag. Oh, dira, anak, sama mo diya. Sige, salamat ma'am. Ay kani nga kaning paliko ma'am. Straight na na. Ay straight pa. Sa parentral ko diya ba sa papangutan na lang. Di makalabay mag-central o mag-central. Liko dayon mo pala. Dito din mo. Sige, salamat ma'am. Salamat. Straight lang daw tayo, straight, no? O gabi, there's unahan. Moto. Dito ito mo? Ay, poblasyon. Isa pa? Dari ba? Unahan pa? Dari mga tanga pa ng mata. Ay, unahan pa. Eh, mga tana-tani. Ay, may ngod to. Asa dapit ang Awang? Unahan pa? Sige, salamat. Salamat. Mao din nilang giingon nga medyo daot ang dalan. Naa kuno ikrusyon nga daot ang dalan bat gamay ra man kayo. Ang basunod na pa dito sa unahan. Pero sige lang, kumbati lang. Kumbati ba, Kuya Big Max? Kumbati kayo. Kumbati kayo. Okay. Dahos ta. Gikan ni padulong ta sa may Awang Upol nung makaagit ang barangay Patag nga mabalabyan din nato niyo. Kini nga kuan unsa ni nga sir? Shrine. Shrine, may shrine. Amurag pa ni. Interview mo din eh. Shrine. Ha? Shrine. Oh, so mani ang malabyan gardens interior. Interior di ba? So mo din eh. Patlagyan atong rumbo karon, no, dito man sa may Awang Upol, no. So distansya pa gini. Kaya labi na katong gipangutanan ko gani mura man ang iyang reaksyon ng agayo bagyod, pero sige lang kumbati gyapon kauban na ginato do si Kuya Big Max. Resort mura lagi ni kanang kuan murag El Salvador. Murag El Salvador wa. Apoy mga rock formation, no, diring napita kay mura og iba na pare man tinayo. Wala, o sa na natural na. Natural. Buhat sa
paminaw na no ang ato ang panahon kay ganiya init man to but dire nakita na nato rapil na nato ang kabugnaw sa tong palibot oy may mga kabayas dire oh namubura magahay kis tagyadi. Sige, salamat sir, salamat. So nailubog na kay naikon manggod no nai duha ka dalan but at least tuan ta ni sir na nga diri ang dalan sundon na nato ni wapo bagay diri kay di mga manggahan. Ana po din no nga dalan sir apa awang sir awang salamat diri daw ang awang no ay ganit pinatay natabo. Full train na ba? Full train na di ka na balay ba? Dere tingali ba? Amore dere tingali kinamay ko ano. Namay nga nani. Orang mau na ni ba? Ba? Sada kay metro na ni. Mau ni gini. Kasi palaos ito ma'am. Sa Iligan. Iligan na? Dati pa ka dyan na Juan. Ganis. Kanang ilan. Uga karon wa ta magdahom nga naa ding nga area dili rang dapita sa Misamis Oriental no so muni ang pagabot nato din parating awang dito to kung nalagyan ko kaniya to aking gipangutanan bitaw dito dai to ginaanian sa mga katawhan og diri padulong na ni konser payamit ni lives ba bago na siya sa Alubehid na Alubehid na din no nga area daw sa ato ning Lawson nasa Banitaman dah naglilo man kuan hangin so nata ning area nga mura gyud og paradise no I don't know kung maklaro ba diha sa camera but kung actual gyud ninyo nga manian din nindot gyud kayo nga ako no wa ko magdahom nga naingon ani nga area diri sa tuang lugar no pagkapatsaad gyud kayo. Og karon no nihunong ta niya diring dapita so awang pa din awang but Happy Hills mo na ni sir ba? Happy Hills no
So of course kauban na to Kuya Midmax no og pagkapatsada gyud no diri nga area. So muni suli na pay dalan dito no but wala lang ta mulahos no kay basin og lagi di urot atong gasolina dito kay wa kay na suito. So dinhinalawang kutob kinilawang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.